Mga kaistorya, I don't know kung ako lang or ikaw pod nakabantay ani. Wala mo kabantay mga kaistorya nga karon bitaw. Nagsugod ni siya mga siguro mga third quarter of 2024. And then karon gyud 2025 mga kaistorya. Mo makaingon ka ba nga murag daghan lagi mga gipang harvest karon. Ba? I don't know, kabantay mo nga daghan karon mga sige straight talk na lang nato, daghan kay nga matay karon ba gikan sa atong mga kaila, di ba, gikan sa mga artista, mga ilado nga mga tao, mga unsa na sila daghang gyud kay karon mga kaistorya. The fact is sa amo lang apart ako daghang kay ko gipang apilan nga vigil karon ba nya karon lately na pod kauban na mo sa media ipapahulay na sab makaingon ta nga mura mag algorithm sa mga kuan, di ba, algorithm siguro ron sa mga tigkuha sa kinabuhi karon mga kaistorya, no. Pero unsa may kuan ana, unsa may lesson learned na to ana mga kabarangay karon nga inani. I don't know kung apil pod ka, nakabantay pod ka nga murag uso karon ng patay-patay gyud. Daghan gyud karon murag halos sunod-sunod ang mga matay mga kaistorya. So this is a lesson nga you are not immortal, di ba? Kaya di makaingon nga katurang mga tigulang na mga matay. Wala man ang kamatayon mga kaistorya, wala man siya ginapili nga edad. Na yung mga tigulang napoy mga middle age, napoy mga bata. Basta panahon na nimo, wala gyud, graduate gyud ka. Pero karon lang nga tuig very noticeable lang siya kay daghan ang mga kaila nako. Ambot lang ka ikaw nga nagtan-aw sa video kung nakabantay pod ka daghang kag mga kaila nga nangamatay na. So it signifies nga dili gid ta immortal. Kay itong feeling mga kaistorya nga galabay-labayan na lang kas kamatayon ba. Dito patay pagkasunod adlaw napoy namatay, tapos pagkasunod adlaw makita nimo sa social media gipost na matay na sab. Di ba mga kaistorya, dili ka mabankrupt ang mga insurance ani sa bakaha. So you are not immortal, so it only means nga dapat i-savor gid nato ang matag segundo sa atong kinabuhi. Dili gid nato dapat sayangon. We will do our best, we will strive our best that everything that we do has a purpose. Because every second wastes. Dili na nimo mabalik. Ang time mga kaistorya pag makalasan nimo ang time, dili na nimo pwede ma-regain, di ba? Kanang time, ang milabay nga time, dili na nimo ma-regain. Dili na nimo mabalik. May pa sigurong kwarta. Mawala ang kwarta, pero maningkamot lang ka, trabaho, negosyo, katong kwarta nga nawala sa imo mabalik to. Pero ang time pag mulabay na dili na nimo mabalik. Kanta na lang din kag kung maibabalik ko lang, di ba? Oh. Ana gid siguro na mga kaistorya pagka magkaidaran na ka, daghang kag ma-realize sa kinabuhi iba nga. Kanang nagid katapusan ang tanan ba. Kaya katong mga kailan nimo nga imo sa una imong kaistorya-istorya, ka elbow to elbow nimo, patay na, wala na. Tapos a few days after, few weeks later, nanapod. Ang learning na ako ani mga kaistorya, I don't know kung learning po nimo nga every second counts. Do not waste your time on doing things nga way pulos. I-savor gid nimo every moment. Para sa imo ka istorya unsa may karon buhi mintras buhi ta unsa kay mga maayong buhaton para dili masayang ang atong oras. Mga kaistorya, please write your comments below unsay dapat buhaton. Kay kung ako lang spend time with my family,
spend time with my kids, my wife, my parents, hatag kog time sa Ginoo. Buhaton na ako itong mga butang na malipay ko, ganahang ko, mulikay ko sa mga toxic situation, toxic people, katubi taong mga sitwasyon or mga tao nga pag mag-uban mo murag madrain imong energy, ay layuan na no? Likayan na kay ano, fleeting ra, everything is fleeting ra baya. Sayang ba nga ang imong oras imbis nga imong i-enjoy, ilipay-lipay nimo, di na hinuon kay gaka-toxify ka, di ba, sa mga palibot. Kana lang sigurong learning nato. And then whatever you do, make it sure nga nasa purpose, nya maayo ang purpose. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.